O sa ka 23 anyos ka babae nga misuway unta pag-ambak sa First Mactan Mandawi Bridge na salbar sa usa ka van driver. Si Luan Mirodina adunay live report. Unsay hinungdan niyang suway pag-ambak, May? Bob, family problem ang gitumbok nga hinungdan sa suway nga pag-ambak ug tungod sa kaabtik ug way pagduha-duha sa usa ka van driver nga naagilang sa dapit nasalbar niini ang kinabuhi sa usa ka 23 anyos nga dalaga. Sama sa ubang mga pedestrian, yano nga naglakaw subay sa First Mactan Mandawi Bridge kining usa ka babay pasado alas 7 ganihang buntag. Apan nabantayan sa CCTV nga inay mulahos padulhog sa dakbayan sa Lapu-Lapu, may balik kini sa agi ug mabantayang naghunong-hunong ug mitambo sa railing sa taytayan. Pipila ka gutlo, mihunong kini ug may ubang nagbisikleta nga daw nahibong sa gipakitang lihok sa babay. Pagka alas 7:52, mihana na kini og ambak sa bridge apan nangupot sa railings. May na lang kay abti kaayo kining usa ka van driver nga naagi sa dapit ug diretsong gibunlot ang babay nga nagkumbitay na sa railings. Delikadong makapso kay basa ang railings tungod sa uwan sa yuganihang buntag. Wala biya isa van driver ang babay, hangtod nga nangabot ang mga pulis. Milanat pa og pipila ka minuto, una nila nakumbinsi ang babay, pagkuyog kanila o gidala ngadto sa DSWD. Matod ni Annabeth Quizon, pangu sa DSWD Lapu-Lapu City, nga may gihambin nga suliran sa pamilya ang dalaga nga taga Talamban, Cebu City, ug sukad pa kagabi kini naglibot-libot sa dakbayan sa Lapu-Lapu. As our immediate intervention, counseling mangyudayon ang atong mahimo. Mauna siya niya based sa atong istorya with the victim or the client, mo lang sa siyang temporary shelter sa atong home care. Ang DSWD Lapu-Lapu nakabantay nga sukad miigo ang pandemya, ubay-ubay ang nakasinati og depression. Subay niini nakigalayon karon ang DSWD sa Philippine Mental Health aron matabangan ang mga individual nga nakasinati og depresyon ilabi na ning panahon sa pandemya. In fact, na atay pag-assignan nga memorandum of agreement with them, which is still with the council, no, para sa katong authorizing the mayor to sign the MOA, kay gusto nato nga magpatabang nila nga naatay mga tao gyud nga mga expert gyud on this sa behavioral problems ang katong mentally challenged nga makamonitor sa atong mga kaigsuonan nga naintay problema. Bob, subling pahinumdom sa mga psychologist nga kung ugaling may mga higala o mga sakop sa pamilya nga nakasinati og depresyon, dili kini angay baliwalaon ug mas maayo nga mokonsulta og usa ka psychologist. Samtang Bob, wala makuhai og pangan sa mga pulis ang van driver nga angayang pasalamatan tungod sa iyang heroic act. Bob? Saludon minimo, Mr. Unknown Van Driver. Salamat, Luan Mirodina, sa imong report.